Magandang buhay mga kabiji. So mao na ni karon natong trabaho ang pagsakay-sakay sa maong libural para makaabot sa atong area nga atong trabahoan. So while nga gabiyahe mi nagkalingaw ko og video sa ato ang palibot kay in fairness diri sa atong lugar dili gyud kasumhan og lantaw sa manindot nato nga mga talan-awon labi na sa atong mga kakahuyan, mga katanuman sa mga farmers nga mga gulay ang mga nindot nga mga awon sa kabukiran nga mga huni sa mga kalanggaman mga tugtugaok sa mga manok sa kasayong kabuntagon ang presko kaayo nga hangin ug bugnaw kaayo nga hangin gikan sa kabukiran nga imong malanghap nga makahatag kanimo og kahimsog sa panglawas tungod sa kabugnaw nga daw naa ka sa isa ka lungsod nga aircon ang giandar busa nga kung gusto mo visit guys anhilang mo diri sa lungsod sa Langtapan para ma-experience ninyo kung unsa kanindot ni among lugar. So kana lang. So mintras nga wa pa mikabot sa amo ang padulngan, so mo na nga nagkalingaw ko og video. So be-experience na lang guys kay lisod na kayo ang panahon karon nga makaadto kag lugar nga dili bitaw kay presko ang hangin. So diri lami jud kayo ang paminaw nimo sa imuhang pag biyahe nga inaani ka presko ang imuhang ang hangin ug ingon lang sab lami kayo ang talan-awon ang mga gulay. Lami kayo siya. So ana lang guys. So well nga wa pa mikabot. So ana lantaw-lantaw lang sa palibot ang mga bukid, ang kahayag sa ato ang panganod. So malingaw jud kag tan-aw, mas nindot jud kay tan-aw siya kung personal gud nimo siya nga makita. So moanhi gyud mo diri guys. So ma-feel gyud ninyo ang kabugnaw sa hangin, ang kapresko sa hangin nga gikan sa kabukiran. So magani mo si enjoy lang ninyo ang moment. Tapit naman gyud mi kaabot guys. So diri na lang ko taman. So good luck and have a blessed day kanatong tanan.